Magtiayon sa Governor Generoso Davao Oriental, patay human madat-ugan ay ilang balay sa natumbang punuan sa lubi nga naigo sa natumbasab nga centennial tree. Ang namatayng asawa, 5 ka bulan nga buntis, samtang samdan ang ilang duha ka anak. Ani ang report ni Argil Relator. Dili na mahitsura kining balay sa pamilyang Yap, humanad at ugan sa natumbang duha ka punuan sa lubi sa barangay Magdug, Governor Generoso, Davao Oriental, Biyernes sa gabi. Subo palandungon, patay ang magtiayong tag-iya sa balay, samtang samdan ang duha ka mga batang anak nila sa hitabo. Katong asawa, the woman is about 5 months old pregnant sa that time. Ang bana, si Junel Yap, no, 24 anyos. Onya ang iyang asawa si Desilin Yap, 27 anyos, dunay duha ka anak. Unang natumba ang Mamakaw tree nga naa namatod pa sa 300 na katuig ug nipaingon sa duha ka punuan sa lubi nga mao na say natumba punting sa balay nga gipuy-an sa mga biktima. That time kusog kaayo ang ulan sa Gomjen, labi na dito sa barangay Magdog, unya dunay kusog nga hangin. According sa mga tao nga amaw na istorya dito, murag ipo-ipo ko, no? Unya, naigo niya ang tagihan ang centennial tree. Nadala pa sa ospital ang mag-asawa, apa namatay gihapon paglabay sa 30 minutos. Parayon pasab ginatambalan sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City ang duha ka mga samdang anak. Nauna kamatay ang bana kay wala man kayo pero murag na impact siguro kay murag badog siya naigo sa punuan sa pag-save niya siyang anak. So, internal murag na problema sa ito mo siya una sa ang namatay. After few minutes, nisunod po ng asawa. Ang asawa ang medyo nagrabihan, siya naigo ang now. Ang Governor Generoso LGU ug barangay na ang nag-asikaso sa pagpahiluna sa patayng lawas sa mag-asawa ug ang pag-atiman sa ospital sa duha ka mga anak nga naangol. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.